So, what's up mga kabisyo, diri is Kuya Renz og welcome back sa ako ang channel. So hello guys, for this vlog and for this video. So mga tumiguan guys sa ahong lote sa una, charot. Bitaw among lote guys kay dako nagkuan guys lugar unja kay sadto si kay ang papabadya kanang nan hospital, so giprinda. So nanay murag ni silbing kuan guys ba kanang murag na ni atiman nga lain, pero tunga sila sa usi itanon nila, tunga sila sa tag-iya. So karon kay sabing pati inita to guys, ay ya ako kaandam kay sila pud excited ka adto mga laro tag kuan bulang huy karabi jud excited ka jud init ja ako ready na man nagisuot na ho perting inita ho o kagdag pandong. So you know ako, so karon lagi ang among tujo adto sa mga yuta is magkuha mi og bulanghoy kay sumanon. So di po maka-vlog po guys kung ako ra pod usa kay basin day ako birahon sa banakon, madyo na lang natay mo matuwa din sa banakon karang gamay-gamay ra pod ituwa na mana among kauban guys na matuwa sa banakon, di ra ako maituwa una. So maadto na mi guys, mangita mi kanang bulanghoy kuno nanak nanurok ra manggod na hala dyan na unod. So napadong na mi adto guys kay kani laging dinalian kay init kuno kaadso gahi hala kana birahe kana sige uy Sendang ay buloy eh. sige birahe kay magla unja mga na nay unod, way unod sangara aman na isa uy usa ka buok na usa ka buok video dari video sa rami kay kami malarot adog tingog ha pero nga po din na. Oy, ingay ni po larot guys. Number 1, dole dari kami ron. Number 1 dili kami ka. Number 1 dapat enhance ug ginhawa mo og lawom, ginhawa ilawom eh. Inhale, exhale. Ninja, dapat makabaan mo ang lubot iig. 1, 2. Oy, sus Ginoo ko. Usuntaan diyan gamay ra. Nikuan ko ba? Na? Di turok-turok raw sa nang tanggalin. Hindi mo sanina. Dali pa. Tell us. Sabak ta kay. Si bujagan ta ning sama sabak ta ning baro. Ako tara balik di. Lucy. Ay, gila. Oh, wala ba ko nag. Little as. Masa? Kana isa ko na halong daplin long. Daplin to. Kana kana ko mimi. Kay 1 2 3. kamot dasag pakaraan. Masag pa ka mo sa. Oh, Ginoo ko. Barangan sa tadanan ha. Burot jarang tijan. Di na tuwa uy. Oh, Ginoo ko guys, grabe jud. Nga ko wala. Dili siguro ni mao. Sobrang mahal jud kadto guro sa kinain. Hinaraan tag nana si Juliet. Kapoy wala ni nakuha. Aga tungipon dali. Puta ra ninyo lang. Lang. Kuton? Kay? Utot ko ta kasi dako na kuno di matabang.
Kamuang pagyan pa ma? Unod ba ka nang ito pangangupot da? Diha. Kuko ba? Sige, kutkota. Mura mag-lipo. Kapuan ni mo gyud. Nasa kasi kami. One. Uy, napiisa na. Sarap magkameraman dani. Pwede to na putol ba ni? Dapat tumilong. Naman. Diha. Ora, nakita. Kati. Kato. Kana, diha. Uy, nadan hara. Takatak mo ka diha. Diha ba? Diha. Leh, ang kana. Sa puti. Dako kana. Putig mata. Dako palong. Dako palagilong. Sayang pod. Na putol Topa, ka po. topa, Uy. katura, topa. Kana. Ako talaga daan kay di makuha ko tandaan. Bali, ama na siya sagtong tuwad eh. Kuha lagi na. Oh, gadari. Wala lagi na do. Ano gaya man mo bako dito to tuwag eh. Kas Ananaon na siya guys. Para mahumok. Bitaw ang ananaon. Okay, 1, 2, 3. Ah! Grabe. Among superpower. Pinagsalit for sunny. Kuan. Isa man kami? Alina. Alina. Alina versus Danaya. Kami tiglarot. Ako na ko'y andaghanan. Ano na? Kanis. Ang uban. Buhagon. usay do agol nga isugon makana. Kani agso brown dya. Ay, pag kaning gabi. At di matingal tag-iya nga. Hala, nahurot naman eh. Ano ay, bahay sa katay ko. Maulit og suman guys. Buti lang itanong din eh. Katatay to. Sakto lagi ko guys. Tara na libang. Yam. Ano siya ko. Dapat nga nanaon jud na siya. Fail ni mo naglarot. I-fail jud ni mo naglarot. Ani dong kamera dali. Dali. Sa kanakos ka hoy. One. Asa to sa mga viewers. Kani guys, buto di pa. Kaya mo naong. Dapat kaya dyan yung mong naong. Ano dyan nagkuman. Nanaan mo kumok. 1, 2, 3, go. Yan na ibot. Nay na ibot. Kanat lang ng ibon. Nani ni. Sa turang niti. Sa sakto ka girin. Kung gusto itong malaro tayo bulang huy diha, yung mo ni-discard niya para madali. Dapat number 1 Excel. Inhale. Diyan, i-fail jud ni mo ng darot. Anak-anak dyan na. 1, 2, 3. Ano muna? Hala ka. Mabughat. Dago na. Nalahipot. Aba kumuha. Lagi. Patag butong. Ato bitan ka labi. Yan na, iyam. 1, 2, 3. Ay putumbi. Madag ko. Kuya. Sige, dapat yan. Last, baby. 1, 2, 3. Eh, Ay akong bidong. Hindi na kaya, mabugat. Pagkikitan ko. Ang init. Siya, ate buga. Dami na ate na pero ito mo taga. Ay ay. Ikaw mo kay Tom 1, 2, 1, 2, 3. Go. Plus. Daga William ra na ibo. Ha, Gerald. Wow. Nagputod. Dadag ko ang Oo. Na guys, among kuha. Tungag sako ra pud ni. Tungag sako. Tungag sako. Dagan pugso di ay na. Tungag sako. Tungag sako daghan pug kadyo guys, para mo sumanon og tungagon. Basta suman na jud guys, ngani jud ni.
Mangumbati tagkuha og suman kay gutom. Kanamang kamot guys, grabe jud. Inganing kinabuhis mga bukid guys kung mga kipanggutom yan. Ito sa ano. Ano? Da. Ano? Mama. Asa raman ang karabin nito na jud kayo jud. Mayon tagbutong? Ano tagbutong? Isa mo katkat, ikaw katkat. Mbuo naman po na may hak-hak. Hindi na ito tagbabaw. Hindi na ito uli-uli. Magbabaw sa rasa, launa siguro magsugod. Kaya dapat mga less stress, mahuman na kayo mag-vlog na po ko guys sa among tabay. Hoy. Hindi na alas 3 mo man, no? So karon guys, murag gumanamig larot og bulang huy. Nandiyan tatao siguro po ang anang kudkuron dyan abot sa bahay. So mani atong part 1, may karabid ka ato itong paningkakay sa bulanghoy. Kay kana magbudbud suman lagi yun dyan. Karon, mani ang end. Murag wala sa tayo shout out karon, kada shout out tam sa taong tanan. Yun dyan, salamat ka adto sa injuhang pagtangkilik. Sa ang vlog karon unta nalipay mo. Unja na amaze mo sa kay ang kasaba jud guys or bulanghoy is the kanjug purpose the kanjud makuha ang bulanghoy. So daghang salamat, don't forget to like, share, subscribe sa akong YouTube channel pero okay na po i-subscribe. Sige, see you to the next vlog guys sa part 2. Bye bye. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Ask me how we got here, 'cause you don't know how. You say we're taking on water, yeah.